handusanan sa buwat sa danggit. Ang nagpada karon sa iyong kaagi mao kinganlag Romer Padillo. Ang iyang alias mao kini si Boy Hapla. Sa dili pa nato sugdan ang iyang sigilanon sa kinabuhi ato sa ipatukar sa awit nga nagaluhang Igo naday basin unya ug mamatay. Igo na ang pag-antos ko, gisakitan ning dughan ko. Ug karon aniya na ang iyang sigulan sa kinabuhi. Sa kaniad